asa ta mga dapitson. Ato tadi ato kay dagang ngahoy ta nga to, ato dato. O dito dapito na yung magkalubian. Gibilin na. Ato ta. Na. Bantay okay na. Kira bergana bitin diri ba? Asi ko alis padlock na. Na. Ay ko alis sunod ako nimo eh. Na. Oh, nga may dagang kahoy diri lagi. Mga hoy tayo kay hapit na pistas doon. Ay, gamito na to. Kuwanta ba? Luto-luto ba? Maglata taging noonan. Magyod. Madidagang kahoy dre din. Buwang nga. Sa mga tugihan mga kahoy gyud. Naroon is dool. So di kay unason gi hadlok tagbitin. Atay. Una. Okay. Ikaw, lumigas ako dahil. Unta. Ano lumigas para magbuwang. Grabe butong oh. Oo. Sa tuwa pagagtas eh. Maduga ba? Ay, naon ta ni sto asa? Kaya kung dato sa? Eh, ka pala mabughat ka. Sa. Oo. Atas ako. Hindi kita lang. Kapagahan ako dito. Oo, dagang di mangga diri no. Ang buyaw, more ba ikabuan nila nga na ako nagta diri ko. Ay agta, nap eh. Bitabi. Lah, pinyo. Bitabi na agta dia. Di. Magnay tao, nasaag mo sa kuwan. Tuturyo na ko. Jawa, Diyosan, ingaw ka no? Ba, di ka na ba mangga pa, wala ba kayo agta di ka? Mana ro batang kahoy utiro? Oh, na ko. Okay. Tuloy. Kahoy atong tingarita para bata mga hoy. Kahoy atong tuyo gud. Matahan na eh. Bantay na mong matahan na mo ron. Ter. Bantay ka ron, ter. Mura lagi ngay na nitsit. Naagit. Asa mo dapit? Mura bunado mo. Hindi na ron na. Nitsit dako kay tingog. Ha? Dako kay tingog pat sitsita. Ate kuyawa kay. Langgam ra guro na tamsi ron eh. Bilan. Langgam uy. Dako sa tingog sa. Dako magtingog murag tao ba? Di ba kaagta no? Narabata sila mas mangga. Eh, ating kuyawan ka tani na eh. Dali na pangawin sa hapon ra ron. Paspasan na to, paspasan. Angat-angat ya. Ang dia Ako ni madlok ko ni matahan na. Nanasa nanitsit lagi balik. Nanasa? So bato. Kana bato ah. So yan ito bato. Ayaw oy. Ayaw kay magsa ta. Tuo ni mo magsa ta. Hapon ra ba? Mao gani. Nagay tayo lang sa mangga. Ya, kung batuo ni mo magsa niya ta. Ayaw kayo. Unsap lang na diha nitsit. Oh, jamin na. Lang. Kabantay karon. Dako itingog lagi ron. Dako yung tingog ka, mor mag dako kintaw. Bakit ni binuangi sun? Pakag bato. Pakka ko no. Pakka ko no, gi. Pakka. Kuni ko no kapak. Kuni ko sa kapak ko no para mahilom dira. Gi. Pakka ko no. Dia. Dali dako king dagoboson. Dah. Oh. Mura bag ning dahunog mura natagak ba? Ato duolon. Ini lang ta.
No, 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 no. Walay ko magdahom lagi. Tao jud lagi to nila gubo ganiya. Unsa man ni? Mo ni agta. Kagamay kong tao ani agta ah. Kagamay kong tao ani agta ah. Matakon. Matam lagi. Matakon.